Ang non-commercial institutional sectors like mao na ang mga primary goal nga kuan sila ga sektor kay mga food service nga dili profit ang unang ilang gibuhat kundili ang pag-atiman sa mga tao sa organization nga ilang giserbisyohan like sa kuan ang primary goal mao na ang masatisfy ang kuan ang gi kuan ba gi panginahanglan bitaw sa host or organizations sa eskwelahan or hospital, opisina ug uban pa. Ang profit mao na ikaduha ra sa mas importante ang serbisyo ug kaayuhan sa tawo. For example, mga eskwelahan ug universidad pagpakaon sa estudyante og teacher og staff mao na ang hospital ug nursing homes pagkaon para sa patients, bisita ug mga trabahante kasagaran na special diet depende na siya sa kahimtangan sa lawas. Mao nang mga kumpanya bitaw mga kumpanya ug opisina magpakaon sila sa employees aron makatipid og oras ug mapadayon nila ilang mga kusog nga serbisyo. Ang kuan pod ang retail and allied sectors mixed bag mao na ang mga retail ug allied sectors mao na ang mga i-retail og food service ang pagkaon kay kabahin na nila sa mismo sa tindahan like dili lang separate nga lugar. Ang kuan gyud na ang tumong gyud na nga ila yung mabuhat pag ila nang dugayon ng oras sa customers like sa tindahan dugangon na nila ang ilahang shopping experience og makadugang gihapon og kita like sa kuan for example pananglitan lugar supermarket nga naay daily hot foods bar like coffee shop mao nang pwede ka mokaon sa human mamalit og groceries like dagkong tindahan nga naay casual dining o tea rooms manang mga maayo nga mopahuway ang mga namalit og sinina or toys mga dulaan. Ang coffee shop mao nang sulod sa box stories inom og kape sa samtang lugar nga nagbasa-basa ka sa imong mga like Bible na mao na ang mga sa commercial mao nang negosyo para profit, not commercial serbisyo para sa tao. Ang retail and elite shopping pagkaon na in one place. Thank you.